hindi ako pwede makapag-live kasi pag nagla-live kasi ako, putol-putol ba sa ano yun, sa anong tawag, ang pangit naman ng ano ko, kaya dito ganyan na kayo, mas maganda na yung ganun. So ako, i-share ko yung nangyari ko kahapon na na i-ano ko ba sa Bible, 'di ba? Pero kanya-kanya tayong mga paniniwala ha, dahil paniniwala sa Panginoon, 'di ba? Sa ako naman, hindi, kahit gaano ako kabisi, ang dami akong trabaho pag Sunday, saan yung lakad, ganun. Hindi ko talaga maiwan. Hindi talaga ako pwedeng umuwi ng bahay o makapag-umpisa ng trabaho kung hindi ako pupunta ng simbahan. Kaugalian ko na talaga yan mula nung ako maliit pa hanggang sa ano, nagsisimba talaga ako. Hindi man ako perfect. Hindi rin ako perfect na magsisimba ka perfect ka na, hindi ha, hindi. Pero kaya na i-share ko lang na hindi lahat ang nang gusto mo. Yung gusto mo na makukuha mo. Kasi kaya 'di ba, sabi ng Panginoon na 'di ba, maghanap ka, 'di ba, pangitaon nimo kay maimong makaplagan, o kung mangita ka kay makakaplag ka, mutukto ka kay pag-aabrihan ka, 'di ba? Usahay manggod na apod tay kasakit ni ata malipay ta, masuko ta, mahiubos ta, niya natutanan kay tao raman ta, 'di ba? Ako sa experience na ho, taod-taod na po ko aning Lebanon. Dili ko bag-o na aning Lebanon, or dili ko bag-o nga nanarbaho aning gawas. So daghan akong mga nasalamuhan ng mga klase nga mga tao, mga batasan, mga daghan na gud kang mga kuan. Pero sa na experience yun na hubang ang nakaingon jud ko sa akong kaugalingon nga hala no, nakaingon jud ko nga hala no, gisubukan jud ko nimo Ginoo, Ginoo daghan. Pero nagpasalamat gihapon ko nga Ginoo, daghang salamat sa imuhang mga experience nga imo nga gipaambit na ho sa akong gibati gahapon, nga naluoy ko sa akong kaugalingon nga nihilak akong kasing-kasing nga ngano gud to, ha, magikan ko diri sa balay, gikan ko sa giandaman jud na ho, 1 week jud ko nga nangandam ko sa akong kaugalingon nga kanang na ma-prepare na ho nga kanang na asa ko mukaon kanang permanente na naaman jud mi kada semana, nga naaman jud mi grupo. Kaso gani among grupo wala man gud kay among founder na ay trabaho. So karon di kanang na ako ikasabot lagi nga dili ko ha nga nagpost ko nga gipatama mo wa aho lang gi-share nga dili tanan na imong gusto nga imong matuman, kay ang ahong gusto wa jud natuman, katupod nga wa natuman pagbuot po to sa Ginoo, nga isa kong gipahinumduman, wa ko nagmatter nga kanang kay wa sus pagkaon ra na kung iya mo na wa. Pero ang kasakit kahit ubos ka na mura bitaw ka nga kanang nakaingon ko nga Ginoo,
kanang imo na po kong gipahinumduman kay ngano maning kung ngano man ha nga naingon ani mani kung naingon ani mani ba nga kanang pagikan nimo kanang kumpleto ka hilakaw hikuan nga muni munya sa kahinahon sa kalaunan pa di ay muhilak ra day mong kasing-kasing hilak jud ko. Naghilak jud ko sa akong experience nga ngano to ha. Iko ngano to ha nga naingon adto man. Imagine sa aho ang kanang ahong hunahuna ba nga hunahuna jud na ho nga kanang basta jud nya hala sa kakuan ng panaho dito ra day ko nagkaon ra day ko dito sa kanang nikaon nagpahipi ra in taong ko nga nikaon ko dito kay perti naman yung gutuma ko perti na yung gutuma ba mo to na niyo kung alam mo kaon na lang dito kaon ko dito oy kay perting gutuma na asaglan ko sa ninana ko dapon nangita paghapon ko og chance nga kanang kuan wa jud itugot sa Ginoo. Mao na nga makaingon ko ang uban nga tawo manggod kanang ako sa akong experience nagsugod man jud ko sa as in jamo sa ahong pagka ako jamo jud gikan jud ko sa jamo naning kamot unsaon nga makakaon unsaon nga pero sa ako pud nga pagkatao sa ako pud bisan wayamo ko o bisan wako kanang man biskwela kanang ani kanang pero kamao po ko maning kamot nga dili pwede nga kanang maghigda-higda ra ka magsalig ka ginikanan kanang magsalig ka og kinsay mohatag ra nimong pagkaon dili oy mao na hantod karon nga ngungon jud ko sa kagalingon nga bisan pang trabaho ko mangita gihapon ko paagi nga makakwarta nga na ug unsa ko ihatag sa Ginoo imo man jud nang pasalamat man jud ka na mga problema sa kalipay sa kasakit imo man jud nang pasalamatan tanan salamat ka kung unsa ra mo ihatag sa Ginoo kay ang Ginoo man jud ka mao man jud mo plus ug minus ang Ginoo ka mao nga mo plus ug minus ug kamao pud ang Ginoo mo papahinumdom nimo usahay man gud kita mao bitaw na nakaingon ko nga Ginoo bisan jud ay unsaon bitaw bisan jud ay ug kanang unsa imong mga expectation nimo nga mauna imong gusto pero dili jud dihatag naa na sa imong kamot pero dili paghihapon nimo maimo mo nakaingon ko sa kagalingon nga kanang naa jud paagi ang Ginoo nga upahinumdum nimo kay sa experience na gahapon nihilak akong kasing-kasing nagdugo jud akong kasing-kasing nga nganong naingon adto to nakaingon jud ko nga nganong naingon adto pero okay ra kay dili man ko magkinahanglan dili man ako makuan nga ma-appreciate ko kay dili nyo man ko nga hingadto sa ilaha dili man ko ingon nga kanang friend jud bitaw dili man kanang bag-o man nga bag-ong saltak ba nga dili ba ya pwede nga mayong ka nga inagsud ni mo muhaom dayon dili oy usahay dako usahay pud gamay usahay hugot usahay luag mo na nga kanang dili ka pwede nga ihaom jud nimo ang tanan mo na nga gidawat pud na ako pud kanang ako gud gyapon gisulbad ako gud gyapon gi kuan sa kagalingon nga nakaingon jud ko nga Ginoo
nakaingon jud ko nga Ginoo, dili jud mao jud ay nga dili tanan nga nagpanawag nga Ginoo Ginoo makasud ko sa kanang Ginoo Ginoo, diba naa sa 10 palabras na nga dili tanan nga nagtawag nga gipadunggan. Usahay manggupod kita pud usahay kanang usahay bitaw kanang nasobrahan ra kanang piling na bitaw kanang di nakahinumdum, di na ka maumulingi ba og unsay gigikanan unsay kanang unsani kanang murag nakalimot na bitaw kanang namang guyuban nga kanang nakalimot na og unsa na kanang ay na baro na unsa na ba na di na makahinumdum ba na usahay jud mo lagi na nga usahay og nay mga kasakit kanang hinumduman ka nga mo na nga dili jud tanan nga nagtawag og pag-aablihan nga nabitaw nga dili tanan di ba niingon pud ang Ginoo nga mutuktok ka kay pag-aablihan ug manawag ka kay sa toy mga kanang mga pasumbingay bitaw pero asang naman experience na ho nga mauna nga pero mao pa gud pud to nahitabo mao pa pud pagkahitabo mao ra pud to pagkahitabo sa ingon adto nga nahitabo gahapon pa pud nahitabo first time pud nahitabo na aning Lebanon pero okay ra gud wa gud na ho ingon nga kanang ikuan singalan na idibdib sa mara to nga kanang share gud pud nga i-share gud pud nga sa nga kanang naadyoy pagsuway ba naadyoy pagsuway sa atong kinabuhi naadyoy tay mga pagsuway nga dili tanan na imong gusto matuman kay igo ra jud ta maghunahuna ang Ginoo jud tanan mo pahiluna bisag unsa pa naakat naaning pero kung ang Ginoo mo plus minus sa imong kinabuhi mo jud ka kay sa experience na ho gahapon igo ra jud ko gahunahuna pero ang Ginoo jud tanan gyapahiluna pero katong nahitabo na ho gahapon tong gipasalamatan salamat ug daghang salamat Ginoo na imo ra gyapon kung gipahinumduman kay usahay pud makalimot man lagi pud taw kay naala bitaw ta na sobrahan la bitaw pud sa kalipay hindi na pud ta mohilak na pud ta kanang murag tawag na ta Ginoo kasaliwa ako Ginoo sa mga sa ana na atong kuan pero lahi man jud man naatay mga problema nga mukanggit sa mong kasing-kasing ka murag jud ka nang duo nimo ang Ginoo agaman normal kanang naatay mga problema normal naman mga naatay problema kay dili ko tatagaan og problema sa Ginoo dili ko ta kahinumdum minsa di ba sige maro pud to ha ayaw pud mo kinsa man pud tong na kuan karon sa experience kapon ayaw ra to bad-ara to tanan dili na kuan kanang ni share po ko nga ahong gipasumbingay mahitungod pud sa Ginoo nga dili tanan na imong gusto matuman ug igo ra pud kagahuna-huna ug ang Ginoo jud nga mopahiluna igo kining tanan nga atong panghitabo mga atong mga experience mga kuan kining tanan Ginoo man gud tanan naguot nato sige bye bye good night.